Maayong adlaw mga higala o salamat para sa lain na usab nga adlaw nga makagtuon kita mahitungod sa mga buhat. Mga igsoon nato nang nahimbawaan sa miaging episode nga gipamisyon si Pablo ug si Bernabe sa iglesia sa Antioquia, Syria. Sa tupa mao ang nahimo nga home church ni Pablo ug ni Bernabe nga mao gani ang gigiyahan sa Espiritu Santo nga ipalakaw silang Pablo. Kung nakasugod kita sa pagtuon, may tungod sa una nilang pagmisyon o patanan ang lakaw ni Pablo alang sa pagmisyon nga nakarecord sa libro sa mga buhat. O naimbawan usab nato nga ang Espiritu Santo mao'y migiya sa mga pangulo sa iglesia sa Antioquia nga sakop sa Syria sa pagpamisyon nilang Pablo. Busa ilang gipamisyon nakadesisyon sila o ila silang gipandungan o gipagikan niini nga trabaho. Sa ato pa nakasakay silang Pablo sa barko dilayag paingon sa isla nga Sipri ug ilang giwalihan ang tibuok isla adto nga panahona. Ug ang Sipri isla man kung ato makita sa mapa ug didto nakawali silang Pablo ug tibuok gayud isla nawalihan nila. Ug dito sa Sipri naay gobernador nga mipatawag kang Bernabe ug ni Pablo kay naninguha sa pagpamati sa pulong sa Dios. Naa siya'y kasing-kasing nga makabalo kung unsa ang may tungod sa kaluwasan. Apan gisupak sila sa salamangkiro nga si Elimas o sa laing bahin gatawgon og Barhesus. Kay dili niya gusto nga maluwas ang gobernador. Busa niadto nga panahona giprangkahan ni Pablo ang salamangkiro nga anak siya sa yawa. Wala man siya magduha-duha sa pagsulti adto nga salamangkiro ug diha-diha gidapat sa Ginoo ang iyang kamot sa salamangkiro ug iyang gibuta gani giagak ra siya kay dili na siya makakita. Mingit-ngit ang tibuok nga palibot ug ang mga mata sa salamangkiro ug dili na siya makakita. Ug pagkakita niini sa gobernador mituo siya og naluwas pinaagi sa iyang naaktuhan nga mismo si Elimas nga mauntay mubabag para sa kaluwasan niini nga gobernador nabuta ug mo'y hinungdan nga nakatuo kini og naluwas ang usa ka gobernador nga didto sa Sipri. Nakaron mga igsoon magbasa kita sa mga buhat kapitulo 13 bersikulo 13 hangtod sa 52 para sa dugang nga paglakaw nilang Bernabe ug ni Pablo. Unya si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sila sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Sa ato pa ato na sang makita sa mapa sakay sila sa barko dilayag uban sa iyang mga kauban ug milawig sila gikan sa Papos ug miabot sila sa kayutaan sa Perga nga sakop sa Pampilya. Ug si Juan mibiya kanila ug mipauli sa Jerusalem. Na dinhi nga mga panahona murag sakit pamalandungon ug hunahunaon nga si Juan Marcos nga nahimo unta nila nga katabang niini nga panahona ug ni Bernabe. Pag-abot nila sa Perga, nakadesisyon siya nga muuli, mubulag sa iyang mga kauban ug mupauli siya padulong sa Jerusalem. Wala inoon kita makabalo kung unsa ang insakto nga hinungdan nganong miatras si Juan Marcos niini nga pag-mission nila, pero makapamasin kita nga siguro dili niya makaya ang pagbaklay sunod sa isa ka semana padulong sa sunod nga mga lakaw nila. O ang uban gani gasulti nga siguro dili makakaya sa mga posible nga ilang maagian, mga tulisan tungod sa mga awaaw nga dalan, gatabok sila sa dagko nga mga tubig. Ug daghan pa ang ilang posible nga mga agian nga basin mo'y hinungdan nga si Juan Marcos nakadesisyon nga siguro dili nako ni makaya. Padayon kita diya sa bersikulo 14. Apan sila mipadayon gikan sa Perga ug miabot sa Antioquia sa Pisidia. Sa ato pa bisan pa sa nahitabo si Pablo mipadayon uban kang Bernabe ug gikan sa Perga. Mibaklay sila isa ka semana ug nakaabot sila sa Antioquia sa Pisidia. Nga kung atong mahuna-huna ug makita nato sa mapa naa ang Antioquia Pisidia ug lain sad ang Antioquia Syria
nga mao ang home church ug mao ang nagpandong sa kang Bernabe ug kang Pablo para sa niini nga lakaw nga pagmisyon. Ug sa adlaw nga igpapahulay, sila misulod sa sinaguga ug milingkod dito sa sinaguga sa Antioquia, Pisidia. Ug atong nasayran niya basta makaabot sila sa dapit, kung naay mga Hudiyo, kung naay sinaguga, musulod sila sa sinaguga ug makigtipon sa mga Hudiyo. Ug dito pag-abot nila sa Antioquia, Pisidia, diya sa adlaw nga igpapahulay, misulod sila ug milingkod, siguro gapaabot sa pagsugod sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, ug dito usab sila para sa pagpaminaw. Diya sa bersikulo 15, human sa pagbasa sa balaod ug sa mga propeta, gamoy gabuhaton diya sa mga sinaguga, namoy ilang sige gabasahon ang mahitungod sa mga balaod, ug ang gabasahon nila nga ginganlan og mga balaod mao kining 5 ka importante nga mga bahin sa Biblia nga atong makita gikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Mao kini ang gatawgon og mga balaod. Ug kasagara na sinati kini pag-ayo sa mga Hudiyo kay matag adlaw igpapahulay mao kini ang ilang gabasahon uban sa mga propeta nga kung atong makita mo'y gigamit sa Ginoo sa pagpropesiya mahitungod sa mga hitabo ug ilabi na gid sa pagpropesiya mahitungod sa manluluwas nga moabot dinhi sa kalibutan. Busa, balikon ko kini sa pagbasa. Human sa pagbasa sa balaod ug sa mga propeta, ang mga pangulo sa sinaguga nagpaadto kanila sa pag-ingon, mga igsuon kun aduna kamoy pulong sa pagdasig alang sa katawhan, isulti ka na siguro makapangutana tangano kang naimbitahan si Pablo ug si Bernabe mahitungod sa pagsulti diya sa kadaghanan sulod sa sinaguga. Mga igsoon siguro nga naapa kang Saulo o kang Pablo ang sinina niya nga pangparasiyo. O siguro napansin kini sa mga tao o mga Hudiyo sulod sa sinaguga nga aduna gidako nga katungod si Pablo tungod sa ilang nakita kaniya. Busa giimbitahan siya para sa pagsulti. Kung naa siya mga pulong sa pagdasig, gihatagan siya higayon nga makasulti. Busa si Pablo mitindog o sa nakasinya siya sa iyang kamot, siya miingon. Sa ato pa, nagsugod si Pablo karon may tungod sa pagsulti sa kung unsa ang igiya sa Dios kaniya niini nga panahuna nga maoy tuyo niya nga aduna gay makatuo may tungod sa kaluwasan. Sa ato pa mitindog siya o nagsinya siya sa pag-ingon o pagsinya sa iyang kamot ngadto sa mga kahudiyo niya nga maghilom sila. O nagsugod siya, matud pa niya, katawhan sa Israel, ug kamong mga mahadlukon sa Dios, paminaw kamo. Sa ato pa, sa iyang pagsugod sa pagsulti, nag-ingon siya nga katawhan sa Israel, ug kamong mga mahadlukon sa Dios. Dinhi sa sulod sa sinaguga, adunay duha ka klase sa mga tawo nga nagsimba. Mao kining mga Israel nga sa laing bahin gatawgon og mga Hudiyo, Israelita, tungod kay taga-Israel sila, o gatawgon sad og mga Hebreo. Ug ang usa ka pundok gatawgon og mga mahadlukon sa Dios. Kining mga mahadlukon sa Dios mao kining mga tawo nga mga Griego nga nagpakahudiyo nga nagbiya sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug nagampo sa usa lang ka Dios nga sama sa Dios sa mga Hudiyo. Ug siguro nga aduna na sila'y mga gabuhaton nga sama sa mga Hudiyo. Ug gasimba gani sila sa sinaguga ug gatamod sila sa mga kailihukan sa mga Hudiyo. Mao kini ang naasunod sa sinaguga ug gisultihan ni Pablo nga paminaw kamo. Bersikulo 17. Ang Dios niining katawhan sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug gihimong bantugan ang katawhan sa panahon sa ilang pagpuyo dito sa yuta sa Ehipto. Sa ato pa, sa pagpahayag ni Pablo at tubangan sa daghan niya mga tao diya sa sinaguga, gisgutan niya ang ilang mga katigulangan nga mao si Abraham. Nga kung atong mahinumduman nga sa atong pagtuon sa Hiwansyo nga series, gisgutan nato nga si Abraham
mao ang tawo nga gipili sa Dios nga pinaagi kaniya mutungha ang gisaad nga manluluwas. Gani atong nahinumduman nga gikan sa Ur, gipabiya siya sa Dios diya sa iyang mga kaparintihan ug moadto sa nasod nga ihatag sa Dios kaniya. Ug atong natiman-an nga bisan kung tigulang na sila ni si Abraham ug si Sarah, gisaadan sila sa Dios nga hatagan og anak ug dayon hatagan siya og daghang mga kaliwatan ug ihatag gani sa iya ang yuta nga Kanaan. Ug gawas pa ni ana, pinaagi sa iyang mga kaliwatan mutungha ang gisaad nga manluluwas. Ug atong natiman-an usab pinaagi sa atong pagtuon sa Hiwansyo series nga si Isaac nakaanak kang Jacob ug kang Esau, ug gani makita nato nga si Jacob mo'y gipanalanginan sa Dios ug diha sa iyang kaliwatan nakaanak si Jacob og 12 ka mga patriarka nga gitawag og 12 ka tribo ug dinhi nagsugod ang pagtawag og Israelita, Hebreo ug mga Hudiyo. Ug paglabay sa panahon, nasayra nato nga naulipon sila didto sa Ehipto apan giprangka o gisaysay ni Pablo pag-ayo nga pinaagi sa inisa nga mga bukton sa Dios nakagawa sila gikan sa Ehipto, pinaagi sa mga milagruso ug kahibulungan nga mga gibuhat sa Dios. Ug pinaagi sa bukton nga inisa, iyang gipagula sila gikan didto sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Mo'y gisulti ni Pablo diya sa atubangan sa daghan nga mga Hudiyo. Diya sa bersikulo 18, ug sulod sa mga 40 ka tuig, giantos niya sila didto sa kamingawan. Ug sa iya nang nalaglag ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, iyang gihatag kanila ang ilang yuta ingon nga panulundon sulod sa mga 450 ka tuig. Ug human ni ana, iyang gihatagan sila og mga maghuhukom hangtod kang Samuel nga propeta. Sa ato pabisan si Saulo sinatido, may tungod sa kahimtang sa mga katigulangan tungod kay maoy sige gabasahon sa matag adlaw ipapahulay diya sa mga sinaguga. Gidugang lugar pagsaysay ni Pablo nga uman lugar sa pagawas nila sa Ehipto. Sulod sa 40 ka tuig giantos sila sa Dios dito sa kamingawan. Di ba nagsulti ang Dios nga ang kuno nila ang yuta nga Kanaan? Una gani nga gisulong nila mao ang Jericho. Ug nagsulti sila nga murag dili makaya. Ug diha ipabalik sila sa awaaw sulod sa 40 ka tuig, ipapaak gani sila sa mga bitin. Ug daghan kanila ang nangamatay ug miingon ang Dios kanila, 20 pataas gikan niini nga kaliwatana, dili man makasulod sa yuta nga Kanaan. Gawas sa ilang mga anak. Ug maugi nahitabo. Ug dayon human niini gipukan sa ilang mga anak ang daghan nga mga nasod hangtod nga naangkon nila ang yuta nga Kanaan nga mao ang ilang panulundon. Mga igsoon, gihisgutan ni Pablo ang 450 ka mga tuig nga giantos sila sa Dios, gipagawas sila gikan sa Ehipto hangtod nga naangkon nila ang yuta nga Kanaan. Kung atong hunahunahon pag-ayo, 400 ka tuig naulipon sila sa Ehipto. Og 40 ka tuig dito sila sa awaaw. Ug dayon siguro mga napulo ka tuig sa pagpakigubat nila sa mga tao o mga tribo diya sa Kanaan. 7 ka tribo ay dayon gihatag sa Dios kanila ang yuta nga Kanaan. Ug dayon gihisgutan pa ni Pablo, di ba? Nga gihatagan sila og mga maghuhukom hangtod kang Samuel nga propeta. Ug mao ang katapusan nga propeta nga gihatag sa Dios kanila. Diya sa bersikulo 21, unya nangayo sila og hari, ug ang Dios mihatag kanila kang Saul nga anak ni Kis, usa ka tawo sa banay ni Benjamin, sulod sa 40 ka tuig. Sa ato pa gi-explicar gid niya tanan, di ba? Nga human sa mga maghuhukom, nangayo sila og hari. Nangandoy sila nga adunay hari nga maoy makadumala kanila. Ugani,
ang Dios naghatag kang Saul. Ang unang nga hari nga nakadumala sa mga Israelita ug si Saul, gwapo ug taas nga tawo, nga murag mo'y gipangandoy nila nga mo'y makadumala ug dayon kini si Saul gikan man sa banay ni Benjamin. Di ba? Ug si Saul nakadumala gihapon sa ila. Nakadumala kanila sulod sa 40 ka tuig. Diya sa bersikulo 22, ug sa gipapahawa na siya sa Dios, gituboy niya si David aron mahimo nilang hari, nga gipamatud-an niya nga nag-ingon, diha kang David nga anak ni Jesse, nakakita ako og tawo nga nahiuyon sa akong kasing-kasing. Siya magbuhat sa tanan akong mga pagbuot. Sa tupa kung atong makita gikan sa bersikulo, kini si Saul nga mo'y nauna nga hari, murag mo'y gihatag sa Dios kanila, pero ang iyang kasing-kasing wala man nahiuyon. Mismo ang Israelita mo'y ingon sa Dios nga kini mao si Saul ang gusto namo. Apan dinhi kang David, gipaklaro niya nga si David mo'y iyang nahiuyunan ug nakita niya nga mo'y bagay ug nakauyon sa iyang kasing-kasing nga anak ni Jesse. Ug mo'y ikaduha nga hari nga nagpangulo kanila sulod gihapon sa 40 ka tuig. Gikan sa kaliwat ni ining tawhana, ang Dios nagdala ngadto sa Israel ug manluluwas nga mao si Jesus, sumala sa iyang gisaad. Sa ato pa dinhi nga panahona, sa pagkadungog siguro sa mga Hudiyo ang paglitok sa ngalan ni Hari David. Siguro nga nakauyon sila pag-ayo ug siguro nga nahimuot sila. Apan sa pagsulti ni Pablo nga gikan ni ining tawhana, gikan kang Hari David, ang Dios nagdala ngadto sa Israel ug manluluwas nga mao si Jesus, siguro daghan ang natingala kanila. Daghan ang nalibog ug siguro wala ta masayod base nagpangatuan anay sila. Nga nganong makaingon siya nga si Jesus mao ang manluluwas ug si Jesus mao ang gisaad na sa dugay na nga mga panahon. Kung siya ang manluluwas, nganong gitaral siya sa hukmanan, ug nganong wala dawata sa ilang mga katigulangan, ug ani ilang gipalansang diya sa krus. Siguro mao kini ang mga pangutana nga nakaabot sa panahon nga si Pablo kamulong gawali ug gasaysay, may tungod gikan sa mga katigulangan nga gipili ng daan sa Dios hangtod nga nakaabot kang Hesus. Usa dinhi sa bersikulo 24, nagpadayon si Pablo sa paghisgot ug sa pagsaysay mahitungod sa kahimtang ni Hesus nga mao ang dugay na nga gisaad pinaagi sa mga propeta nga moabot gid siya sa dili madugay ug maoy mahimo nga insakto nga hari para sa mga Israelita. Bersikulo 24, sa wala pa siya moabot, sa wala pa lugar magpaila si Hesus nga siya mao ang manluluwas ug sa wala pa siya moangkon nga siya ang gipropesiya ng daan, ug sa wala pa siya moabot si Juan nagwali sa bautismo sa paghinulsol ngadto sa tanang tao sa Israel. Ug sa hapit na matapos si Juan sa iyang buluhaton, siya miingon, kinsa man ako sa inyong hunahuna, mo'y iyang gipangutana sa mga tao nga nakaalirong sa panahon nga kamulo siya ga bautismo diha sa tubig. Nangutana lugar si Juan, kung kinsa man ako sa inyong hunahuna, dili ako mausya, apan human kanako adunay moabot, nga sa mga sandalya sa iyang mga tiil, dili ako tako sa paghubad. Giprangkan ni Juan ngadto sa iyang mga kauban niya mga Hudiyo ug mismo si Pablo dinhi sa panahon sa pagwali mao kini ang nahitabo kang Juan nga gisulti niya nga adunay sunod kaniya, adunay moabot nga bisan gani ang sandalyas sa mga tiil, dili siya takos sa paghubad. Diya sa bersikulo 26, mga igsuon, mga anak sa kaliwatan ni Abraham, ug kamo nga mga mahadlukon sa Dios, nganhi kanato gipadala ang mensahe ni ining maong kaluwasan. Giprangka man karon ni Pablo ngadto sa ilang atubangan nga kita maoy gihatagan ni ini nga mensahe may tungod sa kaluwasan.
Kita nga mga anak ug kaliwatan ni Abraham ug mga mahadlukon sa Dios nganhi man kanato gipadala ang mensahe may tungod ni ining kaluwasan. Bersikulo 27, kay ang mga nagpuyo sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo tungod kay wala man sila makaila kaniya ug wala makasabot sa mga gisulti sa mga propeta nga gibasa matag adlaw nga ipapahulay, nagtuman ni ini pinaagi sa paghukom kaniya. Sa ato pa, bisan kung wala ninyong masayre, bisan pa kung gibasan ninyo matag simana adlaw igpapahulay ang maitungod sa mga sinulat sa mga propeta, pero wala ninyo kasabot ug kining tanan gituman pinaagi sa paghukom kaniya. Mga igsuon, daghan man ang gipropesiya sa mga propeta. Gipropesiyang daan nga ang manluluwas mutungha pinaagi sa birgin pa nga dalaga nga wala pasukad makaagi og lalaki. Gipropesiya nga ang manluluwas matawo sa Bethlehem. Gipropesiya nga ang manluluwas magantos, ludan, bugal-bugalan, laparuhon, sumbagon ug latuson. Gipropesiya nga ang manluluwas magantos diha sa mabangis nga krus. Gipropesiya nga mabangagan ang iyang kamot, ang iyang tiil. Gipropesiya nga human sa iyang kamatayon, labay sa tulo ka adlaw mabanhaw. Kining tanan gabasahon diya sa panahon sa adlaw igpapahulay ang mahitungod sa daghan nga mga propesiya nga gisulat sa mga propeta, apan wala nila kasabti kung kinsa kini nga manluluwas ug wala nila dawata si Hesus. Ug ang katumanan matud pa sa bersikulo mao ang pagpakamatay niya diya sa krus. Gihukman siya og kamatayon. Diya sa bersikulo 28, bisan pa nga wala sila ikasumbong bato kaniya nga angay sa kamatayon. Nagsinggit sila nga ilansang sila sa krus, ilansang siya sa krus. Gani gihangyo nila si Pilato nga ipapatay siya. Daan man kini gipropesiya sa mga propeta. Nahibaluan ninyo, gibasa ninyo matag adlaw nga ipapahulay, pero wala ninyo kasabot. Bersikulo 29, ug sa ila nang natuman ang tanang nasulat may tungod kaniya, gikuha nila siya gikan sa kahoy ug gibutang sa usa ka lubnganan. Mga isuon, kung atong balikan ang Juan series nga dugay-dugay nang natong gitun-an, makita nato og nahibaluan nato nga daghan ang mga propesiya nga natuman gayud pinaagi kang Hesus. Kay si Hesus man ang pagkatuman sa tanan. Sa ato pa diya sa bersikulo 29, kung atong balikan, ug sa ila nang natuman ang tanang nasulat, tanan walay nalabyan, may tungod sa propesiya may tungod kang Hesus, gikuha nila siya gikan sa kahoy ug gibutang sa usa ka lubnganan. Apan ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay. Ug sulod sa daghang mga adlaw nagpakita siya sa mga nakig-uban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem nga mao karon ang iyang mga saksi ngadto sa mga tao. Sa ato pa dili kaduha-duhaan, si Hesus nga gisaad nga manluluwas nga mao ang hari sa mga Hudiyo nga gipalansang sa atong mga katigulangan diya sa krus, gibanhaw man sa Dios. Ugani nagpakita siya nga dakong buhi nakig-uban ngadto sa mga tinudluan niya gikan sa Galilea ug hangtod sa Jerusalem. Nga mao gani karon ang mga saksi. Giprangka ni Pablo sa ilang atubangan. Tinuod ang Hesus, tinuod nga Dios ug manluluwas ug mao ang kaluwasan. Bersikulo 32, ug gidala namo kaninyo ang maayong balita nga ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan, iya nang natuman nganhi kanato nga ilang mga anak pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus, ingon nga nasulat usab kini sa ikaduhang salmo gigamit ni Pablo.
ang gipropesiya na usab diya sa pulong sa Dios, diya sa mga salmo. Matud pa niya, ikaw akong anak, karong adlaw ako nahimo nga imong amahan. Dili man kini si David, mo'y gasultihon kung dili mao si Jesus. Ug may tungod sa iyang pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, sa wala na'y pagbalik ngadto sa pagkadunot. Siya misulti sa ingon niini, ihatag nako kaninyo ang balaan ug kasaligan nga mga panalangin kang David. Sa ato pa, si Jesus gibanhaw gikan sa mga patay, ug dili naman kanus mo balik sa pagkadunot. Siya misulti niini, ug kini nasayran gihapon sa mga isig kahudiyo ni Pablo, kay mao kini ang gisulti sa mga propeta. Tungod niini miingon usab siya sa laing salmo, dili nimo itugot nga ang imong balaan makasinati og pagkadunot. Daghang gisgutan ni Pablo may tungod sa pagkadunot. Ang manluluwas, dili man madunot ang iyang lawas. Pakasusama lugar sa atong mga tawo, nga kung ilubong ang tawo nga patay, hinahinay, labay ang mga pila ka oras dito sa lubnganan, mag-agas ang mga tubig, mo'y kapasabot nga gahinahinay na, kakalata ang iyang lawas hangtod gani, na mubalik sa pagkaabog. Apan si Jesus, sulod sa tulo ka adlaw, wala man itugot nga madunot ang iyang lawas. Mo'y sulti sa Dios agi sa pagpropesiya sa mga propeta. Kay si David, human siya makaalagad sa katuyuan sa Dios, diha sa iyang kaugalingong kaliwatan, namatay ug gilubong uban sa iyang mga katigulangan ug nakasinati ug pagkadunot. Kini nga gisulat diha sa mga propeta, gipasabot ni Pablo nga dili man si David mo'y gasultihon niini, kung dili ang manluluwas nga gisaad sa Dios nga mutungha sa kalibutan nga maoy makaluwas sa matag usa nga mutuo kaniya. Si David human niya mabuhat ug human mahitabo ang katuyuan sa Dios para kaniya namatay ug gilubong uban sa mga katigulangan, pero si David nakasinati og pagkadunot. Apan siya nga gibanhaw sa Dios wala makasinati og pagkadunot. Si Jesus, busa mga igsuon, matud pa ni Pablo, kinahanglan nga inyong mahibaluan nga pinaagi niining tawhana ang kapasaylohan sa mga sala, gisangyaw kaninyo. Si Jesus, tungod kaniya, siya ang manluluwas ug pinaagi kaniya, mapasaylo ang tanan natong mga sala. Versikulo 39, ug pinaagi kaniya ang tanan nga nagtuo, gipahigawas na, gikan sa tanang butang nga kamo, wala mapahigawas pinaagi sa balaod ni Moises. Sa ato pa, giprangka pag-ayo ni Pablo, nga ang dili mahimo sa balaod ni Moises, nahimo man ni Jesus. Si Jesus ang giwali nako kaninyo karon, siya ang makapahigawas kaninyo gikan sa pagkaulipon ni ini nga balaod. Nga ang balaod dili maoy mahimo nga hinungdan nga makapagawas kita. Ug diya sa bersikulo 40, miingon si Pablo sa pagpadayon, busa pagbantay kamo, basin ug mudangat ang giingon diya sa basahon sa mga propeta. Tan-aw kamong mga mayubiton, katingala ug pangalaglag, kaysa inyong mga adlaw, nagbuhat ako usa ka buhat. Buhat nga dili gayud ninyo tuuhan, bisan pa kun adunay magsugilon niini kaninyo. Uyaw ang gisulti ni Pablo niini nga panahon na, di ba? Gipabantay niya ang iyang kauban nga mga Hudiyo, kay base na ay moabot kanila nga giingon diya sa basahon sa mga propeta, kamong mga mayubiton tan-awa, katingala ug pangalaglag kamo. Gikan ra kang Jesus, si Jesus mo'y nahimo nga kapangdulan kanila. Wala nila dawata, bisan pag nakita nila ang tanan, mga milagruso nga iyang gibuhat, nga dili gid nila tuuhan, bisan pa kung naay magsugilon kanila. Diya sa versikulo 42,
Kay gihuman ni Pablo ang iyang wali ngadto kanila. Sa pagula ni Pablo ug ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga katong gisulti ug giwali ni Pablo diya sa panahon sa adlaw ipapahulay. Kining mga butanga isugilon unta kanila sa sunod nga adlaw ipapahulay. Nangandoy sila nga madungog unta nila sa sunod nga adlaw ipapahulay sa kung unsa ang gisulti ni Pablo karon nga ilang nadungog. Versikulo 43, og sa nahumana ang tigom sa sinaguga, daghang mga Hudiyo ug mga relihiyosong nakabig sa pagkahudiyo, misunod kang Pablo ug Bernabe nga misulti ug miawhag kanila sa pagpadayon diya sa grasya sa Dios. Sa ato pa, gikan sa pagkahuman pagwali ug pagpahayag ni Pablo sa ilang atubangan sulod sa sinaguga, paggawas nila daghan ang mituo ug naluwas. Gani kini nga mga grupo mao ang mga Hudiyo ug bisan ang mga nangakabig sa pagkahudiyo. Ug si Pablo ug si Bernabe miawhag kanila sa pagpadayon diya sa grasya sa Dios. Diya sa versikulo 44 ay nakaabot na usab ang gihangyo sa mga Hudiyo o mga relihiyoso nga nagpakahudiyo nga kung mahimo sunod nga adlaw ipapahulay, isgutan nila kini pag-usab ug nahitabo kini. Diya sa versikulo 44, sa pagkasunod nga adlaw ipapahulay, hapit ang tibuok syudad nagkatigom sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa ato pa, halusa nga tao sa tibuok syudad miadto para lang sa pagpamati sa pulong sa Dios gikan sa baba ni Pablo. Diya sa versikulo 45, apan sa pagkakita sa mga Hudiyo sa panun sa katawhan, sila napuno sa kasina ug ilang gisupak ang mga gipanulti ni Pablo ug gibugal-bugalan nila siya. Sa ato pa tungod sa ilang kasina, kay siguro nakakumparaha nila kung unsa kadaghan ang mga tao nga namati kung sila mao ang musulti diya sa atubangan sa sinaguga. Ug karon nakakumpara nila nga sa pagpahayag ni Pablo diya sulod sa sinaguga, halos tanan tao sa tibuok syudad naminaw kaniya. Busa giabot sila og dakong kasina ug pinaagi niini ang tanan nga gipanulti ni Pablo, gituis nila, gibugal-bugalan nila. Diya sa versikulo 46, unya si Pablo ug si Bernabe maisugong misulti nga nag-ingon, kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios isugilon pag-una kaninyo, kay mao ang daan nga plastar sa pagwali niini nga kalihukan sa mga apostolis. Iwali ngadto sa mga Hudiyo sa Jerusalem, sa Judea ug sa Samaria ug matag abot nila sa lain nga mga dapit, una nila gapangitaon ang mga Hudiyo. Ug dinhi miprangkas siya, kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios isugilon pag-una kaninyo, apan kay inyo man kining gisalikway o gihukman ang inyong kaugalingon, nga dili tako sa kinabuhing dayon, tan-awa, muadto kami sa mga hintil. Kay sa ingon niini gisugo kami sa Ginoo, nga nag-ingon, gipahimutan ko ikaw nga kahayag sa mga hintil, aron dad-on nimo ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Mo'y gisulti ni Pablo ngadto kanila, tungod kay dili ninyo gadawaton, tungod kay inyong gisalikway ug kamo nga mga kaliwatana, gihukman, nga dili takos niini nga kinabuhing dayon, karon muadto kami sa mga hintil. Ug diya sa bersikulo 48, ug sa pagkadungog niini sa mga hintil sila nalipay, ug nagdaig sa pulong sa Dios. Ang tanan nga gitagana ng daan alang sa kinabuhing dayon mituo. Sa ato pa mga igsoon dinhi, nasabot nato sa bersikulo 48 nga ang daan gitagan-an sa Dios sa kinabuhing dayon mituo. Sa ato pa
ang daan nga sa wala pa gani buhata ang kalibutan, ang matag usa nga gipili ng daan o gitagan-an ng daan sa Dios mahitungod sa kinabuhing dayon, mituo kaniya. Sa ato pa lisod tu karon ug lisod sabton kini nga gugma sa Dios para sa kada usa. Ang tanan nga mituo nakaangkon sa kinabuhing dayon, ug ang tanan nga gitagan-an niyang daan mituo. Ug diya sa Episo giisgutan nga sa wala pa buhata ang kalibutan, daan niyang plano nga luwason nila siya. Bisan kita, dili lang kay kini nga mga katawhan nga giisgutan sa pagwali ni Pablo, bisan kita usab, ikaw ug ako nga nakatuo kang Hesus, daan man niya gitagan-an daan sa kinabuhing dayon. Ug ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tibuok kayutaan. Apan ang mga Hudiyo mihulhog sa mga inilang kababayen-an nga mga relihiyoso ug sa mga kadagkuan sa syudad, ug naghagit sila og mga pagpanglutos kang Pablo ug kang Bernabe. Sa ato pa naay gigamit ni Satanas para nga mabungkag karon ang tuyo ni Pablo didto na ani nga dapita, pinaagi sa mga kababayen-an nga mga relihiyoso kuno ug ang mga kadagkuan sa syudad mao'y gigamit nga giluto silang Pablo ug naghagit sa daghan nga mga tawo nga daog-daugon si Pablo ug si Bernabe. Ug gihinginlan sila gikan sa ilang dapit, apan ilang gitaktak ang mga abo gikan sa ilang mga tiil, bato kanila ug miadto sila sa Ikonyo. Sa ato pa, kung makita nato sa mapa, siguro mga isa na sad ka semana nga baklay nila gikan sa Antioquia, Pisidia, padulong sa Ikonyo. Ug ang mga tinun-an na puno sa kalipay ug sa Espiritu Santo. Bisan pa sa nangahitabo, mao ang nahitabo ni ini sa pagwali ni Pablo dito sa Antioquia, Pisidia. Sa ato pa, human nila gilibot ang tibok isla nga Sipre sa pagwali sa pulong sa Dios, milawig silang Pablo gikan sa Papos, nga mao ang isla nga naabtan nila sa gikan sila sa Antioquia, Syria. Kung atong makita diya sa mapa, ang blue ug color mao ang mga dagat, ug daghan man nga mga dagat dinhi sa atong mapa. Ug gikan sila sa Papos, sakay gihapon sila sa barko dilayag, ug ang una nila nga abtan ug miabot sila sa Perga nga sakop sa Pampilya. Ug sa didto na sila sa Perga, mibiya kanila si Juan Marcos ug mipauli sa Jerusalem. Base nakasakay siya sa lahi nga barko. Pag-abot niya sa dungguanan, ibalhin siya sa laing barko. Nakadesisyon nga mo pauli sa Jerusalem sa walay insakto nga hinungdan, wala kitay mabasa kung unsay hinungdan nga si Juan Marcos nakadesisyon sa pag-uli sa Jerusalem. Ug kining pagbiya ni Juan Marcos sa ilang pagmisyon gikan sa team ni Bernabe ug ni Pablo, nakahatag og dakong problema nilang Pablo ug nawad-an si Pablo ug pagsalig kaniya sulod sa daghang katuigan. Mga igsoon, miabot gani ang panahon nga naglali si Pablo ug si Bernabe may tungod kang Juan Marcos, kay si Juan Marcos igagaw ni Bernabe. Ug miresulta kini sa ilang pagbulag sa trabaho gikan ra niini nga pagbiya ni Juan Marcos sa ilang team ug mipauli sa Jerusalem. Mga igsoon, lisod kaayo kung naay mo atras sa iyang gipasalig nga ministry sama sa gibuhat ni Juan Marcos, ug dili mo sugakod sa gipiyal kaniya sa Dios. Daghan man ang mahitabo ug daghan siguro ang mahimo nga dili mapadayon nga trabaho. Sama kang Juan Marcos, siguro naay mga naka-assign sa iya nga trabaho sa ilang nga team nga mao ni imong buhaton, mao ni ang imong buhaton nga gipanagsabutan nila sila tulo. Apan sa pagbiya ni Juan Marcos, naglali sila ug hangtod nga nagkabulag si Bernabe ug si Pablo. Pagkauman sa paglarga ni Juan Marcos pa Jerusalem,
Si Pablo ug si Bernabe ra ang nabilin sa Perga, ug siguro nga nadismaya sila, apan nagpadayon ra sila, bisan pa niini nga kahimtang. Siguro nakapabag-o sa ila. Ugikan sa Perga, nagbaklay sila paingon sa Antioquia nga sakop sa Pisidia, ug kini nga dalan lisod kaayo. Bakilid ug daghan ang mga suba nga kinahanglan tabukon. Ug naay mga tulisan nga wala sila makasiguro kung asa dapit ug siguro gahulat sa mga tawo nga moagi niini. Ug naa pa gid ang mga daotang mga tawo. Busa, delikado kini nga dapit nga giadtuan nilang Pablo. Ang kalayon sa Perga paingon sa Antioquia, mga 160 ka kilometro. Ug layo kini nga baklayon ni Pablo ug ni Bernabe, basin mga usa ka semana aya pa sila nakaabot dito sa Antioquia, Pisidia. Makabasa kita sa bahin sa Biblia nga ginganlan og dos mga taga-Korinto sa gisulat ni Pablo may tungod sa mga kalisod nga iyang naagian niini nga ilang panaw. Ug miingon siya nga nadelikado ang iyang kinabuhi, pinaagi sa mga tulisan ug sa mga baha, ug hapit gani namatay. Basin kining maong lakaw gikan sa Perga paingon sa Antioquia, Pisidia ang gihisgutan ni Pablo sa mga mga taga-Korinto, ug basin gani kini ang hinungdan nganong wala ni uban si Juan Marcos, kay basin nahadlok siya sa posible nga iyang maagian nga nahibalo siya nga siguro dili niya makaya. Umoy hinungdan nga may pauli siya pabalik sa Jerusalem. Posible usab nga naay sakit ni Pablo ani nga panahon nga iyang gabation sa kamulo sila gabaklay, kay miingon si Pablo nga sa una niyang pag-adto sa Galacia naay balatian ng iyang lawas, ug sakop man sa Galacia ang Antioquia, Pisidia nga kung atong makita sa mapa, ang color violet ug mao kini ang iyang sakop. Basta lisod kayo ang naagian ni Pablo sa una nilang pagmisyon ni Bernabe. Apan kini nga ilang naagian, wala sila ni atras. Nag-antos siya alang kang Hesus. Mga igsuon, usa ka panalangin. Kung makaantos kita alang kang Hesus, ang nag-antos alang kanato. Siguro diya sa kinabuhi ni Pablo nauna-una niya pag-ayo. Sa pagkaluwas niya, kay daan siya giingnan nga mas dako ang iyang antuson para sa pagwali may tungod kang Hesus. Ug diini nga panahona para kaniya dakong pabor nga nakaantos siya para sa iyang manluluwas. Nabasa nato sa atong teksto karon nga miabot silang Pablo sa Antioquia, Pisidia. Gikan sila sa Perga, hangtod nga nakaabot sila sa Antioquia, Pisidia. Ug sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado, adlaw sa pagsimba sa mga Hudiyo, misulod si Pablo ug si Bernabe sa sinaguga ug milingkod sila. Gahulat sa mga gasulod diya sa sinaguga ug gahulat kung kanus gasugod. Makapamasin kita nga gisuot ni Pablo ang iyang pangparasiyo nga mga bisti, kay human pagbasa sa balaod ug sa mga propita, nagpaadto ang mga pangulo sa sinaguga kang Pablo nga nag-ingon nga kun aduna siya pulong sa pagdasig alang sa katawhan, isulti niya. Siguro nga nakatuo sila nga parasiyo si Pablo, busa si Pablo nahatagan og higayon sa pagpahayag kanila. Mga igsuon, Hudiyo si Pablo, ug mga Hudiyo usab sila nga naa sa iyang atubangan karon. Busa, gihisgutan niya kanila ang kaagi sa mga Hudiyo aron subay niini makapahayag niya ang maayong balita mahitungod kang Hesus. Lahi ang gasubayon ni Pablo kung hintil ang iyang gawalihan, ug lahi usab kung Hudiyo ang iyang gawalihan. Alang sa mga Hudiyo, kung Hudiyo ang iyang gakaatubang, gasubay si Pablo sa kaagi sa ilang mga katigulangan, ug sa balaod ni Moises, ug sa mga propita, kay mao kini ang ilang ginatamod pag-ayo para sa ila lisod ang pagsalikway niini nga mga katigulangan.
ug masusi nato kini karon sa atong pagtuon niining giwali ni Pablo sa sinaguga sa Antioquia, Pisidia, ug kining mga pagtulun-an nga gitudlo ni Pablo sa tanang mga Hudiyo nga iyang giwalihan, nahimbaw-an usab nato sa hiwansyo nga series nga taud-taud nato ginatun-an. Diya sa mga buhat kapitulo 13 bersikulo 16, atong nabasa nga ang mga tao sa sinaguga, mga katawhan sa Israel, o sa ato pa, Israelita o mga Hudiyo. Ug ang uban kanila gitawag ni Pablo og mga mahadlukon sa Dios. Kinsa ka kining mga mahadlukon sa Dios sama sa atong nabasa sa bersikulo ganina. Kini nga mga grupo nga ginganlan og mga mahadlukon sa Dios, mga hintil sila nga mibiya gikan sa pagampo sa mga Dios-Dios ug nangita sa bugtong ug matuod nga Dios. Kasagara kini nga mga tao dali sila mutuo kun walihan sila may tungod kang Hesus. Kay daan sila gapangita sa kaluwasan ug gahundumon nila nga masabot nila pag-ayo ang may tungod sa kaluwasan nga makaangkon sa kinabuhing dayon. Gipahayag ni Pablo nga gipili sa Dios ang mga katigulangan sa mga Hudiyo. Sa ato pa, gipili sa Dios ang mga kaliwatan ni Jacob aron mahimo sila nga espesyal nga mga tao. Bisan kita mga igsuon, gipili usab kita sa Dios aron mahimo kita nga iyang mga anak. O gipili kita niya sa wala pa gani buhata ang kalibutan. Kini nga gihisgutan ni Pablo dinhi sa mga buhat, lisod gid kaay nga sabton kung ngano kitang iyang gipili. Apan ato lang tuuhan kay mooy giingon sa Dios sa iyang pulong diha sa Episo, sa wala pa ang tanang butang, sa wala pa gani buhata ang kalibutan, daan kita gipili nga mahimong anak niya o manununod. Giwali ni Pablo ang pagpagula sa Dios sa katawan sa Israel gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto pinaagi sa bukton nga Inisa. O giwali ni Pablo nga giantos sa Dios ang mga Israelita sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan tungod sa ilang pagsukol kang Moises nga mo'y nagdala kanila gawas sa Ehipto sama ra nga gisuklan nila ang Dios. Ug didto sa Awaaw sulod sa 40 ka tuig gipamatay gani sa Dios ang ilang mga katigulangan, 20 pataas ang edad, ug maura ang ilang mga anak mo'y nakapanag-iya sa yuta nga gisaad. Ug sa nalaglag na sa Dios ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, iyang gihatag ang yuta nga Kanaan ngadto sa mga Hudiyo, ingon nga ilang panulundon nga gikan kang Abraham gisaad hangtod nga karon natuman. Unya gihatagan sila sa Dios og mga maghuhukom nga mangulo kanila. Ug sa atong pagtuon, 12 ka mga maghuhukom ang nagpuli-puli sa pagpangulo sa mga Hudiyo. Unya pagkahuman sa mga maghuhukom, gihatagan sa Dios ang mga Hudiyo og mga hari. Ug si Saul ang una nilang hari. Ug unya si David ang nakapuli kaniya. Ug diha kang David, nabasa nato sa bersikulo nga nakakita ang Dios og tawo nga nahiuyon sa iyang kasing-kasing. Kay gibuhat ni David ang tanang mga pagbuot sa Dios. Ug giwali pa ni Pablo nga gikan sa kaliwatan ni David ang Dios nagdala ngadto sa Israel og manluluwas nga mao si Hesus, na si Maria ug si Jose nga kalibutanon nga mga ginikanan ni Hesus, mga kaliwat ni David. Hinuon, walay dugo si Hesus gikan sa iyang inahan ug sa iyang amahan, kay igo ura miagi kang Maria apan kaliwat ni David silang Maria, kay si Hesus pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo, naburo si Maria. Ug dili man pinaagi sa pagpakikilawa sa babae ug lalaki, busa wala kasaguli ang dugo ni Hesus. Siguro nga kutob niini nalipay ang mga Hudiyo sa sinaguga sa Antioquia. Pagpaminaw sa giwali ni Pablo kay nakahisgot siya sa mga history
o kasaysayan sa ilang mga katigulangan, ug mahal alang kanila ang mga katigulangan. Para kanila ginatahod nila pag-ayo ug maoy giagian ni Pablo. Apan kalitra na kahisgot si Pablo kang Hesus. Ug sa pagsulti ni Pablo nga ang manluluwas mao si Hesus, siguro nga ditso gitubuan og mga pangutana ang ilang mga kasing-kasing katong mga Hudiyo sulod sa sinaguga. Basin mo'y una nilang pangutana kung unsaon nila pagkasiguro nga si Hesus mao ang manluluwas. Ug basin ang ikaduha nilang pangutana kung si Hesus mao ang manluluwas nganong gipapatay sa mga pangulo sa Jerusalem. Kung tinuod nga siya mao ang manluluwas. Unsaon nimo pagkasiguro, Pablo, aron mamatud-an ang mga Hudiyo sa sinaguga sa Antioquia nga si Hesus gayud ang manluluwas, naay gipasabot ni Pablo kanila. Una, gigamit niya si Juan nga Bautista. Matud pa niya si Juan nga Bautista nga tinahod kaayo sa tanang mga Hudiyo, miprangka mahitungod sa iyang kaugalingon nga dili siya mao ang manluluwas. Sa pagsulti niya nga sa inyong hunahuna kinsa ako, dili siya ang manluluwas. Apan ang manluluwas gasunod kaniya ug pag-abot ni Hesus iya silang gipaila. Iya siyang gipaila nga mao ang karniro sa Dios. Gipasabot pag-ayo ni Pablo diya sa mga gasimba sa sinaguga nga nailhan ni Juan nga Bautista si Hesus nga siya mao ang manluluwas. O gipasabot ni Pablo nga ang gisaad sa Dios ngadto sa ilang mga katigulangan iya nang gituban. Iya nang gituman nganhi kanila nga ilang mga anak, sila nga mga kaliwatan, apan wala makaila ang mga pangulo sa Israel kang Hesus. Bisan kun ilang gabasahon ang gisulti sa mga propeta, matag Sabado, nga adlaw igpapahulay, busa ila ganing gihukman sa kamatayon. Wala nila kasabot. Ug pinaagi sa ilang pagpapatay kang Hesus, gituman sa mga pangulo ang tanang nasulat sa mga propeta nga kinahanglang mahitabo sa manluluwas kung moabot na. Sa ato pa, hangtod nga si Hesus gilansang sa krus ug nabanhaw, kining tanan natuman lang kung unsa ang daan nga gipropesiya nga maoy mahitabo sa manluluwas. Ug gisultihan ni Pablo nga bisan kung gipapatay sa mga pangulo si Hesus, gibanhaw sa Dios ug sulod sa daghang mga adlaw mipakita si Hesus sa daghan kaayo nga mga saksi nga siya buhi na nabanhaw na. Wala man nagpabilin sa lubnganan. O gipasabot ni Pablo nga gipropesiya sa mga propeta nga dili madunot ang lawas sa manluluwas. O wala lagi madunot ang lawas ni Hesus. Bisan kun patay siya sulod sa 3 ka adlaw. O giwali ni Pablo nga pinaagi kang Hesus ang kapasayloan sa mga sala. Ang kaluwasan dili makuha pinaagi sa balaod ni Moises, kay si Hesus ra ang makaluwas. Maoy giwali ni Pablo. Unya, gipasidan-an ni Pablo ang mga tao sa sinaguga nga magbantay sila. Kay basin mudangat kanila ang giingon sa mga propeta nga pagkalaglag. Ang gabuhaton sa uban kung makadungog sila sa paagi sa kaluwasan, igo ra sila gapangyubit. Apan sa kalitra, mudangat kanila ang pagkalaglag. Nalipay ang mga naminaw kang Pablo dito sa sinaguga ug daghan kanila ang mituo kang Hesus. Ug pagkahuman sa tigom sa sinaguga, misunod sila kang Pablo ug kang Bernabe. Siguro nga nalipay sila nga makalingkawas gikan sa bugat nga balaod ni Moises nga dili maoy paagi nga maluwas sila. Kung dili pinaagi ra di ay kang Hesus ug ilang gidawat ang pinakamaayo nga balita nga naay kaluwasan diha kang Hesus. Dako kaayo ang ilang kalipay pagkadungog nila niini sa wali ni Pablo ug mihangyo sila kang Pablo nga sunod nga adlaw igpapahulay tudluan niya sila
Siguro nga excited sila pag-ayo kung unsa na sad ang isgutan ni Pablo nga makapadasig para kanila. Og si Pablo ug si Bernabe misulti og miawhag kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Diha sa kaluwasan nga daan niya giplano. Nga sa wala pa gani buhata ang kalibutan gipili silang daan ug siguro sa laing bahin tungod kay ang kahimtang nilang Pablo muagi ra sila sa mga nasod ug mubalhin na usab sila sa lain nga mga nasod. Musa miingon sila, miawhag sila nga magpadayon diha sa grasya sa Dios. Usa ato pa sa pagbiya sa estrikto ug bugat nga balaod nga ilang gisaligan sa una ug sa paghupot sa grasya sa Dios diha kang Kristo Jesus. Ang balita may tungod kang Hesus mikaylap sa tibuok Antioquia. Kaysa sunod nga adlaw igpapahulay, hapit ang tibuok syudad nagkatigom sa pagpamati sa pulong sa Dios. Pinaagi kang Pablo, gusto sila mamati may tungod kang Hesus ug may tungod sa kaluwasan. Apan imbis malipay unta ang mga pangulo sa mga Hudiyo, ang nahitabo napuno sila sa kasina. Nasina sila tungod kay daghan kayo ang nagkatigom nga mga tao aron sa pagpaminaw nilang Pablo, apan dili alang kanila. Nakumpara siguro nila nga mas daghan karon ang naminaw kang Pablo kaysa kanila nga sila mao ang gitamod nga mga pangulo diya sa sinaguga. Ang igsuon pait nga bation ang kasina nga sama sa nahitabo sa mga pangulo sa mga Hudiyo diya sa sinaguga. Ang mga Hudiyo nga wala nagtuo misupak sa mga gipanulti ni Pablo ug gibugal-bugalan nila siya. Apan wala gayud mahadlok silang Pablo ug maisugon silang misulti nga mao hinuoy ilang walihan ang mga hintil. Kay nakahukom ang mga Hudiyo sa ilang kaugalingon nga dili sila takos sa kinabuhing dayon. Para kanila gisalikway nila ang Hesus nga gihisgutan niya sa ilang atubangan ang manluluwas ug para kanila dili gid nila dawaton. Busa si Pablo nakahukom mupadayon siya ngadto sa mga hintil. Hinuon daghan ang mga Hudiyo gikan sa sinaguga nga naluwas sa Antioquia Pisidia. Apil ang daghan usab nga mga hintil nga mga mahadlokon sa Dios. Nagpasabot si Pablo nga naluwas ang tanan nga gitaganan ng daan sa Dios alang sa kinabuhing dayon. Ang mga Hudiyo nga misupak sa ilang Pablo, wala sila pilia sa Dios, busa wala sila maluwas. Mao ang prinsipyo nga gihisgutan ni Pablo may tungod sa kaluwasan. Nga kung atong una-unaon pag-ayo, dili nato matukad nga ang naluwas gipili ng daan, gitagan-an daan sa kinabuhing dayon, mao ang mga mituo. Ug ang mga Hudiyo nga wala nagtuo, naghagit sa pagpanglutos kang Pablo ug kang Bernabe, ug gihinginlan sila gikan sa Antioquia Pisidia. Ug sa pagbiya nilang Pablo gikan sa Antioquia, ilang gitaktak ang mga abo gikan sa ilang mga tiil. Buot pasabot nga wala na sila'y tulubagon kung dili mutuo kadtong ubang mga Hudiyo. Ug mipadayon silang Pablo paingon sa sunod nga dapit nga ginganlan og Ikonyo. Ug ang kalayon sa Ikonyo kung baklayon gikan sa Antioquia Pisidia, mga usa-usab ka semana. Ug magtuon kita mahitungod sa mga tao sa Ikonyo sa sunod nga episode. Kay aduna na usay mabuhat buhaton sa Dios ug siguro nga aduna gi may tabo kang Pablo ug kang Bernabe tungod niini nga nahitabo sa Antioquia Pisidia. Apan ang mga Hudiyo ug mga hintil sa Antioquia nga mituo kang Hesus napuno sila sa kalipay ug sa Espiritu Santo. Diha na sa ilang mga lawas nagpuyo ang Espiritu Santo nga gisaad ni Hesus gikan sa iyang mga apostoles ug sa tanan nga mga magtutuo
nga sa imong pagtuo kang Hesus mupuyo ang Espiritu Santo diya sa inyong mga lawas. Mga igsuon, agi pagtapos para sa atong tema nga gisgutan karon, diya sa inyong mga balay palihog basahan ninyo uban ng inyong pamilya ang tibuok bahin sa mga buhat kapitulo 13. Ug may sigutan ninyo uban sa imong asawa, sa inyong mga anak, ang may tungod sa wali ni Pablo at tubangan sa daghan nga mga Hudiyo. Salamat ug maayong adlaw.